Mas gihingusgan ang koordinasyon sa lain-laing ahensya sa Mandawi City. Taliwa sa pagwan-uwan, ingon man sa paghimog mga lakang aron. Dali kini maaksyonan. Ang live report ni Nico Serino. Nick. Yes lang, gihingusgan kining koordinasyon aron mapangandaman ang epekto sa pag-uwan-uwan sa Mandawi City nga giila na gyud nga bahaanan labi na kun kusog kaayo ang bundak sa uwan. Nag-uwan-uwan sa dakong bahin sa Metro Cebu kaganihang buntag. Dili hinuon kusog ug mihunong rasab pagkataod-taod. Sa uban nga mga lugar, halos tibok adlaw nga ang sugbo gihabulan sa bagang dag-om. Kini ang usa sa gipangandaman sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa pagsud sa uwanon nga panahon. Kaganihan nakigtigom sila sa lain-laing mga buhatan labi na sa taga DPWH. Gihingusgan ang koordinasyon sa ilang tagsa-tagsa nga role o trabaho. Sa mga kasapaan sa syudad, labi na sa Butuanon, gikinahanglan ng abag sa DPWH aron malimpyuhan o madredge kini. Ilahagi na sa mga major good, mga rivers. So ang ato is we have to coordinate and augment if ever unsay kinahanglan sa nila makatabag ta. Ang koordinasyon sa kabarangayan gipalapdan sab alang sa mga lakang nga himuon. Usa sa gidaig sa CDRRMO ang inisyatibo sa uban nga mga barangay officials nga limpyuhan ng daan ng ilang drainage system. Sama sa naabtan namo sa miaging semana nga gisugda na kini sa barangay sentro nga usahay makasinati isap og pagbaha labi na kun mag-high tide. Ang imbornal, mga kanal nga limpyo nga dili magtapok sa mga basura just in case mag-uwan mo sakang water level ang ato asad ada simbak po sad kung mag-uwan magbaha dayon maka-add sa mga sakit-sakit. Gipahibaw sab sa ahensya nga inanay nang nahibalik ang mga CCTV cameras nga giinstolar sa mga strategic areas sama sa kasapaan. Takip kini sa mga nangaguba sama sab sa traffic light system atol sa pag-igo ni Odette ni adtong Disyembre. Pag-asa released an advisory regarding the continuation of La Nina. So there's a high probability nga it will go until I think August, and with a higher probability it will go up beyond August. So the city being flood prone. Giklaro sa CDRMO nga year-round kining ilang koordinasyon nga gihimo sa lain-lain nga ahensya tungod kay gikinahanglan man gyud kini aron nga mapangandaman ang pag-uwan-uwan ug mamahimong proactive sa ilang mga response kabahin niini. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.